Hi guys, may buntag. This is Peloche Lagua Ybañez, ang inyong amiga vlogger. Sabado karon, October 17, 2020, sama sa akong giingon, karon ginaipa-effect ang first day sa lockdown diri sa Damilag. So mo lagi ni karon, niara gid ta sa balay. So daghan tag mahimo guys, daghan tag makuri-kuri while nagaihap ta sa maong 14 days lockdown diri sa Damilag. So akong buhaton karon guys among mga daily lang gyud nga mga activities or daily chores sa diri sa among balay. Niya may daghang mga kahoy nga pangsugnod, may akong kalingawan og hakot, akong i-arrange dito sa akong mini abuhan nga masakwat-sakwat na siya, or I mean mubabol nga abuhan, pwede man na to siya masakwat-sakwat. So akong kalingawan og hakot ning mga kahoy para dili na ko magtuyok-tuyok ngadto ngari manang wala man koy lingaw. Plano man unta ko mulakaw karon, madto ko didto sa barangay Damilag kay to karon man gi-schedule ang pagpanghatag sa maong QR code. So kay usaman pod ko sa mangayo ana, kaya ako may kibalian himong authorized mga sugo-sugoon lagi. So basin og makaadto ko sa gawas diri sa Damilag, outside sa Damilag paingon kog Cagayan, kamura mo gid na atong pag-adtuan sa pagkakaron. So burag importante pod sa ko ang akong kanang QR code. So basin siguro unya na siguro sa hapon or relax time na, or basin ugma papuhon kaya tuluman kaadlaw ang pagpanghatag or kibali schedule sa pagpanghatag sa QR code. So karon magkalingaw lang sa ko kuri-kuri diri sa balay unsay angay mahimo nato para kanang mawala-wala pod ang ka-boring sa kinabuhi nga niya nagsugod na pod tag-ihap sa quarantine or lockdown diri sa Damilag. So sige guys, what's up na lang ta guys, update. Ngayon ang kinabuhi na to guys, nga niara tas balay. Niara tas balay magpuyo. Na inani na lang yun kay. Kalingaw na lang tag panghipos-hipos. Say ang may hipuson. Kay laay na baya kaayo nga kuan ka nang magpuyo ay baya diri sa balay, laay na kaayo. Gana na baya kaayo unta isuroy. Pero mao lagi ni karon ang sitwasyon diri sa Damilag karon. Sa akong nasayran sa maong balita karong buntag nga ang Damilag day pinaka-highest nga number karon sa maong nangatakdan. So busa di ay nga ECQ mugi na pinaka-stricto. So tanawa lagi mo ni atong kahimtang karon guys. So mo nang kalingaw lang sa kuanig pang-arrange say angay ipang-arrange guys. Ay ginao ko. Dili na ko i-arrange, i-transfer kay bali guys, i-arrange na ko din. Kalingaw na lang tag-inani guys. Para pa kuan sa oras, nilakaw ang oras. Tagan po tag mahimo. Muna siya akong kuan guys kanang mobable nga abuhan.
Kani siya mo ni siya akong pagaluto-lutuan diri sa among multi-purpose area. Nga pwede diri may magluto, pwede pud mi diri maglaba. At the same time nahimo man pud ni siya ako ang laundry area. Then mulagi na. So dinhi pud mi mag say mangaon, chika-chika. So muna siya ako ang mobabol nga abuhan. Pwede pod mi diri magsugba. Muna ako gikalingawan karon guys. Ay, manaputa guys kay mga kita unya ninyo. Badtos ako gawas guys kay magpalit ko gagulay. Masid-masid sa ko dito sa sitwasyon dito sa highway. Ngayon kinabuhi sa kuan guys. Kanang asawa ba? Niara sa balay nagpuyo. Tanan-tanan na ni guys. Nang may buntag. Sarahon. Si ate nang lugit sa kapayas. Musilingan. Ngayon akong life there is kuan guys. They are busy. Round na. Nalingan na lang ang pod ko kay laay mapug kayo magsige lang kag update sige lang kag lantaw sa angay lantawon para pod kuan bang time matagdan niya hapon na pod labi na karon lagi nga nag-iyap na pod laay na bigig kaayo guys laay na kaayo gimingaw ako sa akong mga igsoon banding ba. Bakay sitwasyon daning gawas. Hindi gyapon gadagandagan pero taga dinhira siguro na sila. Nakong gamay nga basket guys. Bit-bit kini nako permi. Mina lang mi sudlan sa mga gulay-gulay yun sa ngay paliton. Muni sitwasyon guys oh. Mingaw. Bali na ang kuan sa kuan guys. Ang portion basaban nga paingon sa Cagayan. Ang iyang portion kay pa-right na pud siya. Kay tuwa malagi dito sa San Miguel ang gi-allowed karon nga maagian. San Miguel, Miranda, Pakawayanon. Miranda, Kawayanon, din pa San Miguel. Dito dayon gawas. Paingon na din dito sa Cagayan. Namuna na, nabali na ang kuan sa ban. Mutabok ko guys. Mutabok ko kay dahang paman motor. Okay. Palit ko gulay na sa among market. Suki na mo ba nga tindahan sa mga gulay, prutas, ug uban pa. Nay sayuti ga. Tunob sa kodo be. Pila? 25 ang kilo sa sayote, te. Ha? 25 ang kilo. Sayote. 2.5 lagi, 25. Para sa manasa. Para sa bukog.
Sabahon. Yep. Nagasinaw-sinaw pa mga gulay ga. Nangahulog ay. Kare punit ato ga. Sige po, palito na ako. Tapos, condensed na cowbell, na may cowbell. Isa din sa condensed. Dili na kayo presko ilang sibuyas guys. Na Butter, puti. kaya may butter. Ito lang gamay na butter. Kanilang siguro kung gamiton. Kaning pula. Nalab na ako magamit og kuan guys. Kaning puti nga ka ng sibuyas ba. Inarti lagi ko karon guys. Ganan man ko guys kay dili siya halang ba ang kaning puti nga sibuyas. Gami apila ni dao. Ahos. Pagao. Ni dayon. Gamay lang siguro kay ako ay hugaw-hugaw sa akong naman ko dito'y soft bones guys ba. Muna akong plano nga akong isagol. Ko lang ko ani baligkuan siguro. Pila lang kalugas kay akong hugaw-hugaw sa akong sudanon paniog to. Among sudanon paniog to. Kuni lang guys oh. Oh ga. Dili na presko ang kuan. Kira lang. Manin ako, isagulan ako itlog. So, that's all. Pira tanan gang. 137. Okay. Balik na ta guys. Bagay kay dili kaayo init ang adlaw. Hep. Ngayon akong suki nga palitanan sa gulay ug prutas ug uban pa guys. May gani kay presko-presko iyang display. Sahay kay kuan na gyud. Ayan, mga kuan na kay ba. Old stock na kaayo nga mga gulay ug prutas nga iyang ibaligya. Mahal man lagi siya lagi. Diyan na lang ko ya kung ano nang agwan tahod nga kuan. Gamay ra mo pud akong gipalit isa ra kalutuan kay isa ra kalutuan. Pero kung palit jud kog daghan kanang murag tingog-tingo ba. Dito ko sa pikas ng kuan kay. Dito ko sa pikas nga baligyaanan kanang video walking. Hala guys, hapit na maluto akong luto nga soft bones. Nibutangan ako gulay, karong tagtuod maniog to na mi nira. Syaro dili ka malata. Gutom na diya guys. Okay pa. Maniog to ta guys. Luto na akong giluto nga soup bones. Na may gaid na oh. Di daw siya mapakita kay panudlay. May sudlay, ayaw lang. Di daw siya mapakita. Wala atong diet kay nabaslan kagabi guys ba kay nagkamuti ra lang. Nagkamuti ra mi guys. Baslan pud karon paniyag to. Pidera man kay og to pamansi. Diretso na panyapon. Pero kung no diretso na panyapon guys. Let us see. Let us see.
Sunog ng bulad guys, oh. Isugba ko bulad guys, kay gimingaw ko sa bulad eh. Yung sinugba ba na raw? Kuan ako itong sunog. Akong papa to, ano na yung to dito sa gawas ka. May dito ka. Wala yung kontra. Yung kontra dito langaw ra. Naman nun po kayo. Di mahimo nga. Paspas. Naman dito ikuan ga. Saging ba nga? Hinog. Palita ko kay para nung agon ba isnak ko niya parisag kape ba? Guys ba? Dagan man iyang tinda. Iska. Naman sila diya. Maayo. Unsa man ito? Para mausas siguro rahan. Ilang ka. Ba? Yang sige, isuldo ra po. Yung timpo. Kanilang timbangan niya. Nila ko alam nila lang. Nila. Rasan. Dili tabang nila kuan baka nang basket nila. Okay. Nakawalan na. Ang bitaw na. Masalit siguro sila kaya. Labi ito ng hugasan ng mga gulay. Dapat lang hugasan. Ganyan ato is. Dungan ba kung kanon kayo? Nami, ikaw ni sabaw guys. Nagamay na kayo. Mingaw ang dalan. Ang ban bitaw gay awga. Nga atong gasakyan ba pakagayan. Anak man iyang kuan iya. Iyang sa ta portion karon kay padiko na. Padito na Philips ang iyang kuan. Neutral na Miranda ba? Pagawat yan dito. Kita din ang kuan. QR. Bisin add siguro gyapon sa bus plate ba? Muro, alalagi ba? Kaya mas layo ba ito ba? Agi na sa Miguel. Magi ba sa Kabayanon? Ini po yan, Day. Abiyod siya. Gusto ko na mutanda itong driver da. Ito, driver kaya. Sureness ko nga abiyod kaya. Utuyot ba yan? Na siguro pa mga yung kuan. QR. Ano nang? Kuan?
Basin wa na kay tao nga. Dapat nagkaroon dahil ba do? Sabad. Siyempre, karon di ang merong schedule di. Ay, nagdasok ang tao. Ang daso. Ah? Wala sila. Matum, din sila kay importante man. Social distance yan. Kita kay pwede pa man sa dinilang sa tasa, damila mamalit og pagkaon. Paman po'y madalimot. Kapit na may mahumag paniog to, guys. Kung man ani, mag-relax ako. Then, basin makahatag pa ko ga lingaw-lingaw sa inyo niya, guys. Nakita tao niya, guys, ha. Tiwas ako paniog to kami doon ni Ed's Vlogger.